Luyo sa mga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Davao Region kaganinang buntag, nagpabiling normal ang biyahe sa mga sakayan sa rehiyon sumala sa Philippine Coast Guard. Sa pahayag nga gipagawa sa Philippine Coast Guard, walay gideklarang kanselasyon sa biyahe sa unom ka mga Coast Guard station sa Davao Region. Gani nagpabiling hapsay nga adto sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan. Sumala sa pag-asa, walay epekto sa rehiyon ang bagyong Hulyan nga nasinati sa Luzon. Apan dunay panalagsang pagdag-um sa kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagdalugdog sa rehiyon dala sa localized thunderstorms.